Mga amigo ko, ano na po ko sa ako ang channel. Okay. Paragis niya, paragis. Mao ni ang paragis, nindot kayo ang color green o inlo kayo no. Pero kasagaran ni motorok sa dalan ng bantok, labi na agianan yun sa ligid sa motor o ligid sa truck o ligid sa tuang sa unsang nga ligid basta kay sakyanan o labi na sa sinilas agianan yun sa atong tiil no. Ang dalan yun naani sila tambok ni sila basta kay anindot ni tubo basta kay ana sila motorok sa agianan yun. Pero adto sa imong natad nga imong itanom patambukon nimo dili green o dili nindot ang iyang dahon sa atong nakita sa akong ipakita primero pag abri ning ato ang vlog mo dito sa unahan na ay green kayo og lami ang iyang dahon. Pero kung sa imo ning itanom ingon ani kita nyo kanang itanom nako dito na kuhaan ako sa may danaw yung may lanaw nga tubig ang taglanawan ba kanang dili siya bantok kay murag nay lapok dito na siya nang turok ya tambok siya kay may tubig pero di pareha ng bantok nga lami siya sa gikaingon ko na lami siya color o lami siya pagkatubo no nindot ang dahon. Mao na dia kaigsunan ang paragis ug asa to makita ug gatanom ko diri sa ako ang natad kay akong giluwas ang katong nasa danaw katong nasa tubigan parang kuan ako magamit na kuno sayang dagko kayo ang iyang tubo diri na ko gibalhin manghinaot ug linikan og kabaw baka ug kisay manugway ani abig sagbot lang natural bawa itanom kung ipahibaw daan ninyo mga kaigsunan ko ako rin tinanom intaw no na diri sa sagbutan dapit una kita mo ani likayin lang ninyo ni butang og ganang baka kay ako ning gihaguan no kay diri dapita nga gini nga porsyon no kita ninyo ang akong silingan kung kisay nakakita ani ayon lang ninyo ibutang baka kay lisod po kayo ako ning tambal. Ako na nagpakainihit kayo pangitao ning paragis ron gawa sa naa sa hugaw nga dapit lisod og tanom okay lang bahala nag unsa dia basta kay atong tinanom dili hugaw no bahala kun say porma niya di siya mo nindot ang iyang dahon mo tuhoy lang pero okay lang basta kay limpyo ba okay nagaisunan basta kay paragis lang siya gyapon. Okay, ang paragis nga nindot nakita nato kanang nagyud sa dalan nga lang matumban. Okay, daghang salamat mga kaigsunan sa inyong pagsunod ni akong vlog o akong channel o sa inyong pag-subscribe. Okay, mao na ako ang gibuhat karon kung kinsa tong naiparagis nga diha sa dalan ibalhin lang ninyo sa inyong nataran kanang di maagian og tawo di maludan ba kay luod po kayo atong imnon bisan paghugasan basta kay naa sa dalan matumban og maligsan sa mga ligid sa mga sakyanan. Okay makigsunan kay mo nitong gibuhat magsunan aron maka-maintain ta sa ato ang tambal nga paragis kay magsalig ta sa kadalanan lisod kayo pangitaon ang maong tambal kay sahay mo lagi na ludon ta kay hugaw ay balhin nato nya bisan yung ana ra nga tambal epektibo kayo na makigsunan mo na akong i-maintain na karon og daghan pud nga naayo ani dili kay akura sa gibuhat sa uban diri sa mao po ni ilahang maintenance og intag-ing lang isundog lang po ko og tinuod gyud nga akong sugar mi ubos hantod karon no sukad sa pag-inom ani wag yun yung wanag yun mo taas makigsunan mutuomog sa dili basta kay mauni ang akong nahitabo o mauni akong gihaguan yung tanom diri sa ako ang natad o nataran na mahinaot lang po ko subon ko nga dili tanim kanon og mga hayop ba. Okay antusan lang nato ni atong tambal nga dili mapalito no kay sa kwarta ikaduha po epektibo ba. Okay kayo dili pa epektibo ni dili ta maghago ani no. Okay magisunan subon ko daghang salamat sa inyong pag-sunod sa akong vlog o sa akong channel
ug kini po nakakita mo ani iyawat po makatabang kun niyo saon pag kuan nga na pagsalbar sa mga paragis nga nasa hugaw ug atong isang pagbalhin adto sa hinlo nga dapit ano atong magamit mga kaigsunan sa atong panglawas o tambal nimong tambal nato yung nanion lang nato aron makamintin ta sa maong tanom di mahudtan ta ba. Okay mo na ako kasulti ninyo yawat po mahibaw mo na mo idea po sundon ninyo ni aron po nga di po mo mahudtan diha. Okay nga ani na lang sayang manggod ng mga nasa paragis nga nasa hugaw nga dapit may na ibalhin na to aron mahimo maluwas ya mahinlo na. Okay daghang salamat magigsunan mo ni akong gitanom gyud giaguan gyud ako aron may musla na to no aron ug may mangayo ug daghana di na puta magsinako baron katabang puta nila. Okay di ba ano na itong katuyuan diri wa lain akong ning gi-vlog aron pod nga makahuna-huna po mo saon pag preservar ba na basta kay aron paano to ba gamit di mahugaw o di nga sanay nga na basta kay magamit nato di luwaso na to ba sa hinlo nga dapit gikan sa hugaw nga dapit mao na kay sunan mao ni kung itanom tanawan ninyo na ako nanom diri pwede lang dihinluan kayo kay mo mabuhi na sila o napoy ang kaubang sagbot no sagol man sila sa mga sagbot na ako ginang gihaguan mga kaigsunan mukha naman na sila motubo labi naguwan nun paano na siya mo mabuhi nagbalik kay tulok adlaw na bayan na akong kinuha mo na malaging agi naglaos no di na maayo ang iyang forma wala di na green wala nagpadulong mamatay pero mabuhi ang nagbalik mga kaigsunan mo na nako sa baol sa nga na sa awan nasa umahan nga way mga tanom okay kaya na may mga paragis sa dalan pero mga wala gina usbon ko hugaw itong luwason ng itong ibalhin wala na solusyon diha nga makagamit pata dili mahudtan ta o paragis kay kining paragis noon gini nga tambal kay sunan. Okay mao na to no akong gibuhat sa mga paragis o kinigod nga tambal noon naman yun ni o daghanan na ayo ini o di kay sa ako lang pagpaminaw sa uban kundi ako mismo yun sa akong diabetes mao gyud akong maintenance subon ko wala gyud mo balik ang akong sugar o pagtaas o katong uban po nga testimony itong mga cancer ilang mga sakit-sakit sa ilawom sa ayahang tiyan o sa panang internal organs nila nangayo po no sa ilang mga testimony ila po to lahi po itong ilang sitwasyon o mga kaigsunan basta nga ako lang ako yun yung i-maintain nanom ko o ikaduha po aron po nga maluwas ta no sa atong sakit o malugwayan pa sa atong kinabuhi ato gining paningkamutan o ato gining gugihan og tanom. Okay mo na mga igsunan. Okay mo ni kung gitanom diri makita ninyo o ako itanom diri sa amuang dapit sa kusina ini hinlo ni siya hinlo po ni lahi po ni siya hinlo daan o ako mababuhi ang punip sa kanang bantok atay buhay problema ni sa buta no sa nasa itanom makisunan o namoy lugar pwede po ni sa kaang nasa pero nindot yun na sa inyong nataran kay dakog space no diri na ko ni kuha sa pakita na ko sa lapitan nga hugaw agianan yun agianan yun track na mga kuan sa ligid ani daghang kayo hugaw gyud kayo no na lubon ng ligid na diha mulanawan man na og nay ulan nakigsunan na akong pangibot o akong ibalhin mo ni diri. Okay daghang salamat sa pagtanaw no mo ni sitwasyon diri sa tuang paragis akong gisyon ninyo aron maluwas ba yung nani ang sitwasyon niya maluwas o ibalhin na to sa dapit nga hinlo. Okay
Na karuhag yun ninyo na. Sayang dagko na sila. Pero di lang nindot og tubo basta kay nindot og tubo, tuhoy lang siya dagko. Pero lahi ra sa bantok kay hinlo siya. Mura og hinlo siya nga pagkatula na yung nana ba nga pagkana sa lanawa na. Okay, magisunan. Okay, salamat tusmon ko. Mao na. Dagko siya. Okay. Bye, umayong adlaw kanatong tanan.